Dalahin ko ng Diyos, no? Sa gyapon nga kauban nato ang Ginoo karon, no? Dalahin ko ng Diyos po ang mga bata ni adili mo na at ang mga bata sa tinuod lang, no? Ang Ginoo o si Jesus nagingon inyo ang gingharian sa langit, mao ginang kinahanglan mo ato gyud mong simbahan. Bahala ninyong mama o papa di mo ani basta kamo. Muna gingon ni Jesus Christ nga inyo ang gingharian sa Dios. Gani ang mga tiguang giingnan ni Jesus Christ. Kay kung dili manundog ang mga tiguang sa pagkabata, dili gid sila kasunod sa gingharian sa langit. Wala ang mga tiguang kinahanglan sundon nila mga bata nga diin kanang mga bata ba na there is no malice. Wala na sila naghuna-huna og daotan. Tungod sa lagi sulti sa ila, mao na ilahang paminawon. So therefore, ang mga bata, mao na tag-iya ingon ni Jesus Christ sa langit. Kung muduol sila sa Ginoo. Mo nang ningon si Jesus Christ, ayaw ninyo pugni ang mga bata. Paduola sila. Mo na mga bata adto gyud mo simbahan kanunay. Asa mo dalpon adto gyud mo kay ang Ginoo. Labi na hapit na mo balik ang Ginoo, ha. Hapit na magkagubot ang kalibutan. Asa man ta padulong? Mo na gingon sa Bible, mo bitaw na karon ako magaingon kay ninyo nga di magpadayon ta pagpangalagad sa Ginoo, labi na ang mga requirements nga giingon sa Ginoo sa mga katawhan niya. Bisan sa Israel din wa nila natuman ang requirements, mo na hinungdan nga niadto sila ka paraon ni Hitler. Nga kita karon adunay umalabot nga giingon ni Jesus Christ, there will be a great tribulation. Kaadto taan ang great tribulation. Ang sao na lang nato na. Mo na magbantay gid ta na, mo na magtuon ta diya sa Ginoo. Nga din aron may bawan nato ni tanan. Bisag gamay lang ta, abi mo sa tinuod lang. Ang giingon sa Bible gamayng panon lang, ha, gamayng panon. Kay jutay ra man daw ang nakatultol. Gani daghay naninguha pandi makahimo. Bisan pa anang pulong nga gingon ni Jesus Christ, mao bitaw na hinungdan maning kamo ta. Uban sa Ginoo nga pangayoon nato nga kita tabangan duganga ato pagtuon ini mga pulong sa Ginoo kay wala gyud malaktawan ini pulong sa Ginoo matuman ning tanan. Labi na karong panahon na ron hapit na kalit lang na gyud nga muandar na nanas sa tawag og kanang ang Ginoo nalay magbuot. Nga kung itugot sa Ginoo nga di ang China makigira na og ang USA ba makigira mo nang gingon depende na ni sa Ginoo kay ang Ginoo ra may nasayod sa tanan. Bisan gani ni ato ang pagsimba, Ginoo ra may nasayod. Mo bitari nung dahil kinatong simbahan wala na ni ayuhang man. Kaya ro may bawta dunay ending. Dito mga lagad nga walay ending. Ingon pa sa pulong sa Ginoo panabasan, ang mga Israelites wala sila kakita sa katapusan. Gibaliwala nila ang katapusan ba nga ang Ginoo nagsulti dunay ending. So therefore kung dunay ending, dunay katapusan, unsa matong buhaton? Tanan butang matapos ra. Kay walay forever. Kanang mga taong dato, mga sikat. O pareha to mga dagay kayo mga sikat at unang mga singer. O di ba nawala ra? Mo bitaw na tarang butang diri sa kalibutan mawala ra ni. Muna ang kini ato pagpangalagad mawala ra ni. Kiningon sa Apostol Pablo na sa diha moabot na ang hingpiton man ta. Nangalagad ta sa Ginoo aron hingpiton ta niya. Kay matapos ang kalibutan sa diha nga moabot na ang hingpit kanang the fullness. O mo na nang gingon nga dili na ta mawala diha sa Ginoo. Mo na ato ang gitingyuha karon the fullness of God. Kay nga naman kini ato pagpangalagad aduna gyud kahimpitan kay kung walay katapusan ang mga tao magsigil na lang simba daig sigil na lang adto simbahan nga way pagpangandam o bitaw nang dunay katapusan kay aron kita mangandam. Nga din ang katapusan ko sana sa ilhanan pagbalik sa Ginoo kay pangutana na sa mga disipulo nga kanang matapos ang kalibutan. Dili lang kay ang pagbalik ni Ginoo Hesus kundi
ang katapusan sa kalibutan nga din aron kita mahingpit kung moabot man lang galing ang katapusan. Una, sa tinuod lang, why nagsulti about anang katapusan, kaya ang Bible nagsulti. Nga giinan ganin niyang Israel, ang mga Hudiyo, wa sila kakita sa ilang ending. Kaya ilang pagtuwala, padayon. Pabiyaan ang niya nga kung unsay plano sa Ginoo mahitabo lang, pero wa sila kabalo nga kanang ending nagahatag nag-ilhanan. Kaya lali man kanang ending, katapusan, sao man na nimo? Napa ba kay mahimo ana? Wala na. Mao bitaw na nga din. Nagtuon ta about ini pulong sa Ginoo, kaya ang Ginoo nagsulti about in the beginning and in the gitawag og in the last. The beginning and the last. Mao bitaw nang nay alpha and omega. Dili man na pwede nga alpha lang, nga walay omega. Mo nang nagbantay ta, nagtuon sa pulong sa Ginoo kay dunay gitawag omega, alpha and omega, the beginning and the last. Nya karon sao man nato ni ron? Takos bata sa diha nga moabot ang katapusan. Mo ni isgutan nato ning gitawag og kaning the fullness, moabot lang ning fullness. Sa diha nga ikaw makabato na og gitawag og kanang principle and power. Kanang gaon ba? Karon maabi nimo sa tinuod lang ako nagpalandong ko ba no? Mao gini ang nahitabo sa mga katawan bisan atong unang panahon. Dunay pag-awit nga emotional, dunay pag-awit nga spiritual. Manang gingon asa mo dapit sa diha nga kamo mo ato simbahan nga mag-awit mo. Emotional ba na o spiritual? Kaya ang emotional mo nang gingon gipanghimo lang na sa mga artista. Mga arte lang ba, mga pretender. Nya matud pa ako nadunggan itong una katong usa ka artista gi-interview nganong dali ra daw siya kahilak, ngano man dali ra muhilak ang artista, kabalo mo dili lang kay ingon ang bata muhilak na kung masakitan nya kung dunay dili nila gusto nya karon kung pahilako na sila nya wala man sa ila ang nasakitan kay artista lagi, wala man sa ila ang gitawag og mga problema sa kinabuhi. Mo na ang artista aron muhilak daw hinumduman niya ang mga nanghitabo atong unang panahon nga siya nihilak, mo nang hinungdan makahilak daw siya. Mo na ako nadunggan atong una. Mo sa da ang mga Kristohanon kini ato pag-awit usahay makabati ta og paghilak because ang mga tao manggod emotional. Sa diya nga siya emotional tungod kay iyang nahinumduman kung ang iyang kapait, kalisdanan, kapakyasan, labi na muawit siya sa Ginoo, mingon siya may gahom ang ngalan mo, ngunya. Ngano man nga iyan ang giawit, siguro gibati niya ba? Dunay balatian, aron lang hinon nga din, tinuod ang gahom sa Ginoo, aron muayo lang niya. Mo na nga, ang iyang pag-awit, emotional gid kayo. Kaya nga naman, nagkinahanglan man di ay. Pero ang gusto sa Ginoo kung mag-awit ta kanang walay gibati. Unsa atong gibati? Ang gusto ni ingon ni David kanang shout unto God with the voice of triumph. Kanang kung muawit man gani ka, dili lang ingon emotional kundi kanang because God kanang gisulbad ba muawit ka because kay unsa may naani mo karon kalinaw. Unsay naani mo? Trabaho, panalangin, mga butang, mo na dapat i-awit sa Ginoo kay kanang awit is a part of thanksgiving. Dili ka pwede mo ato sa simbahan nga diin pildido ka. Way labot gyud na sa Ginoo diri mga tao nga napildi. Pabita nang gipasimba to ang mga tao nga gitabangan sa Ginoo. Katong gipagawas dito sa Ehipto aron kamo magdaig, magsimba, magpuyo mo pahulay diha sa iyaha. Magpasalamat mo, maghatag mo gimaya kay gipagawas mo ana ang gibati ninyo. Nya karon pag ana di sa simbahan mao lang gyapon yung gibati. Mo nang giingon emosyonal. Layo ang ilang kasing-kasing anuman kay walay pulong. Na ilang nahibaw-an nga din unsay hinungdan nganong nagdaig ta sa Ginoo, nag-awit ta sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maayo nato, di ba? Ang problema ang sao nimo pag hinahuna nga ang Ginoo maayo nimo.
Wa man katabangi ka sa Ginoo. Mo na kanang naay mga balatian karon, sultihan ko mo. Musimba mo, muday mo, mudot-dot mo. Ingon na pa ni David o ni Solomon, there is no remedy. Mabitaw nang niingon si Solomon sa Ecclesiastes 12, remember the Creator in the days of your youth. Sa panahon sa imong kabatanon ba, kay mayo pagkaglawas, hinumdumi. Kaya nga naman, moabot ang difficult time, wala ka gilae mahimo o masulti. Pag naana ang difficult, wa kay kalipay. Tinuod man gyud pag moabot ang gira. Makabaton pa ba mo kalipay? Mo nang gingon ni Jesus Christ. That is the beginning of sorrows. Di ta mo tuwa na, wa tay mahimo. Ingon ana gyud may tabukuhon. Ang Biblia rin ang ingon ana dili ako. Kung bitaw ako musulti ninyo, kay kaming mga pastor, ang mga pastor, that is a steward. Steward ba? Dili steward, this is steward. Magbalantay. Kung saan man ang steward? Hindi mo pa sa dictionary ang steward. One employed in a large household or estate to manage domestic concern such as a supervision of servants, collection of rent, and keeping of accounts. Sila ang nagbantay sa mga kanang kwintahuna, kanang mga tao nga din yang gibantayan, gi-manage. Sila ang magbantayan na kay kwintahon man na sila, kamo mga tao, kwintahon man mo. Kanang mga pastor, diya sa ilang mga kamot, kwintahon na ilang giwalihan. Kung mahimo ba ng takos sa tinuod lang, o bitaw nang ako, di ko muuyon anang quantity, anang pagdaghang-daghan. Ang Bible wa nagsulti quantity, kundi quality. Kwalidad, kanang ordo qualified ka ba? Mahimo kang takos. Kanang angayan yung ka sa langit, nguna nga ang makahimo ana nga din ang steward nga nagbantay ana kay naa na si accountable ana nga matod pa employed in a large household or estate. Supervision of servant, maunay nagsuperbay ka sa mga nangalaga diya sa Ginoo. Mo nang gitawag og steward. Mo nang mga stewardess, sila mo ay nagsuperbay diya sa eroplano, no? Sa mga barko, nabay steward sa mga barko. Mga crew lang na sila, no? Or mo nagingon sa Ginoo ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. Ingon ni Apostol Pablo, let a man so account of us as of the ministers of Christ and steward of the mysteries of God. Tanawa, tugot ni daw ang tao nga sila counted nga kanang mga nagminister diya sa kang Kristo Jesus, kanang mga pastor ba nagwali and steward, account na sila as a steward of the mystery of God, kanang misteryoso diya sa Ginoo. Mabitaw nang dili ka kapataka ugwali, kay ngano man ang pulong sa Ginoo is mystery, hidden and secret. Kita may makasabot anabi. Mabitaw na dapat ang mga pastor mag-search yun. Yung pa ni Solomon, pagtuon mo, pangita yun mo kung sa inyong iwali kamong mga preacher, yung pa ni Solomon, kanang iwali ninyong acceptable words, kanang mga pulong ba nga madawat sa tao ba kung sa iyang buhaton dili lang maminaw sa pulong sa Ginoo, kanang gitawag og upright words, kanang tuliid ba nga unsa gyud ato dayong buhaton aron kita mahimong takos, aron kita malangit, dili na kay sige gwali nga ang Ginoo gugma magkunsa man ang gugma sa Ginoo. Ikaw nahigugma, ikaw kay baw nahigugma ang Ginoo, naluoy ang Ginoo. Unya nga wa ka nangayog kaluoy, wala ka nahigugma sa Ginoo. Ingon si David, ang Ginoo nahigugma ni ato nahigugma niya. Kung wa ka nahigugma, puro lang ka gugma nga ang Ginoo, gugma bisag nakay balatayan, mingon ka gugma.
Abi mo sa tinuod lang, no? Sa diha nga nagabasot kawini, usay makahila ko ba? Kaya nga naman, kung doon na pa nagsulti niya itong unang panahon, sigurado yun, kanitanan mga gisugo sa Ginoo. Naitabo ni. Labi na mo ingon ta, may gahom ang ngalan mo. May nungduman ako ni mga manganta ba? Nya, ang kusog kayo mo kanta ini, kanang naibalatian. At kung may mga balatian, hinay kayo. Kaya nga naman, emosyonal naman to, kaya gusto nila ang gahom sa Ginoo nga, maayo yun sila. Which is nga din, emosyonal na lang hinuuna. Kaya gusto sa Ginoo nga din, kung ikaw doon ay pagtuo, kung wapay na tabo nimo diha natuhui, kung tinuod ba gyud nga diyan ang Ginoo may gahom, aron kun diay makasugat kag mga pagsulay, maabot nimo, unya kay nagtuo man ka, doon ay gahom gyud to. Mo bitaw nang the kingdom of God is not gitawag og meat and drink. Dili ni pagkaon o ilimnon kundi righteousness. Not only the word, the kingdom of God is not in word only but in power. Aduna ni gahom tanan mga gisulat diri, aduna ni gahom sa ato ang kinabuhi. Wa bitan hinungdan nga din ang tinuod gyud mga lagad sa Ginoo. Kanang moingon may gahom gyud ang ngalan sa Ginoo. Nga din ang Ginoo may nagdumala ni kalibutan nga ang Ginoo may nagbuot sa tao. Wa bitan na kining pareha ini ron ato ang simbahan karon. Tungod kay ang Ginoo nagsulti nga dunay indi, mo nang dili sa gusto nga kung ang tinuod simbahan yon dili ingon nga binuhat og kamot, dili ning pinanday, dili ning balay kundi kanang iyang binuhat nga din ang tao ba, kay ang tinuod simbahan ang tao man. Mo na nga kanang gusto siya na siya magbuhat nga mahimog yung kang takos sa tubangan sa Ginoo. Laglod pagkasulti nga din, kini atong pagabuhaton, kinahanglan kinasing-kasing, mo nang giingon ni Jesus Christ sa mga Hudiyo, they worship me with your lips and mouth, but your heart is far from me. Giinan din na niya. Kamo nagsimba nako, pinaagi sa inyong babag mga ngabil, pero inyong kasing-kasing layo nako. Kaya nga naman, wala man nila tagda ang pulong sa Ginoo. Labi na ko, ang mga tao sa Ginoo gani nalaglag kay gireject nila ang knowledge, which is ang knowledge mo importante kay kanang knowledge is mo na ang ato ang gitawag og light, mo na atong life and light. Mo bitaw nang natoy balik na to atong ikaduhang kanta. Dagay magkanta ini, amot kung kamo mo kanta ini. Unsa gyud inyong pagbati ining kanta kato ikaduha gani? May gahom ang ngalan mo, di ba? Doon ay pulong dito nga din, makawaan ko ba, sa'yo nang gingon nga, nakaingon ko, Lord, sa tinuod lang kung ang tao, may baw, bakak yun na, para sa ilang gikanta, emosyonal lang. O, kanang unahan, kuwan pa. O, mo niya, ako na inumdumon ba sa mga tao, mga kauban ako, para ba ko nagkapilog meeting. Niya, marag makaingon yun ko, why pagtuo ba? Nagmadaugon daw ko si Kristo kay gibayran mo ako. So therefore gawas nun na. Asa siya nagawas nun? Ang tao kamatayon, way gahom ang ayan kang simbahon. Maayo lang mingon nga gawas nun na sa kamatayon. Unya ang tao mutuo lang gyapon nga mamatay siya. Di ba bisag ka mo? Mukanta daw mo ana, unya mutuo mo nga ang tao appointed unto man once to die. Tinuod na, sulat man na sa Hebrew. Sa mga tao, giingnan ng mga tao. Di pa hinumduman na it is appointed unto man once to die. Pero si Jesus Christ nianhi to give life, aron dili ka ma-appointed to die. Kay kung mamatay man ka o di ka kalahutay, sao nimo pagpaabot anang gitawag og reward, ganti. Mo bitaw nang usay makaingon yung ko ba kanang mukanta mo ini. Unya kamo nagtuo gyapon mo appointed unto that. Once sa ato pa kung moabot day ka sa eternal life, bahalag mamatay ka makabot ang gyapon na. Gani ang kasulatan nagingon there is no
hope in the grave. Wala na paglaom ka ng naa sa lubnganan. Pumungutana lagi mo katong mga tao iya sa Ginoo. Ang ako pong pangutana sa inyo, naunsa mo sila pagkamatay? O karong tao nga nangamatay, naunsa man pagkamatay? Walay tao namatay sa diya-diya lang. Nga maayog lawas. Tanang tao mga matay. Buagi gyud kapait. Muna na gyud na kay ngano mura man tagbulak. Mura tag daon malaos ba? Tabaw ka na ang bulak na laos? Maluoy ta ba nga nalaos? Amot pangita mo sa dokumentary diyon sa paglaos ang bulak. Nakakita na ba mo ako nakakita gyud ko. Maayo pa na siya bulak, mao na gingon sa Bible, mo flourish lang na siya magpakita og matahom. Nya kadugayan mga naay mga bulan o semana na may bulak nga dugay malaos. Para ini dugay-dugay pud ni malaos. Maayo na ba ni tan-awon pagkaugma? Maayo pa kay puti. Hantod mat dugta yun na. Okay, wa na may gamot. Mao na ang tao, malaos, luoy kayo, murag na ay dibati ba? Murag wa na paglaom. Mao sad na ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Kining pulong sa Ginoo literal ni. This is tinuod ni, mo ning kamaturan, mo nang ningon si Jesus Christ, kung masayod lang yun mas kamaturan. Muhatag nagkagawasan, okay na na, mo nang gingon, ayaw yun mo to nga, maubitan ang mingon ko ninyo, aning o diri kay dilira ang inyong life, ang inyong kusog. Nya diri ra pud ta mapaabot sa Ginoo nga din. Adunay usa ka butang nga pulong nga ako ang isulti niya ngimo kay nako nakaplagan ba. Makita mangadto ta sa mountain that dili ta mahilabtan. Kanang Mount Zion. Ato ra nang isgutan mo na ang keyword. Nga ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 1, balikod ko, let a man so account of us as of the minister of Christ and is steward of the mystery of God. Mystery manggod ni munang white tao nga di mo tuo ini nga ang Kristohanon di ay nga mga lagyo to gyud di mamatay kay mystery man ni. So gitago gyud ni, wa gyud ni gitugot sa mga magwawali nga musulti gawas kung siya pinili. Kamo kundi mo muto nga ako pinili sa Ginoo, basta ang akong pagtuo pinili gyud ko sa Ginoo. Mo man gingon ni Apostol Pablo, sa wa pa siya na tao, wa pa siya nakabuhat og dawtan og maayo. Tungod sa pagtawag sa Ginoo kaniya magapabilin jud na. Mo nang Ginoo ray nagbuhat sa tuwa. Ikaduha, verse 2. Matod pa niya, moreover, it is required in his steward that a man be found faithful. Muna ka ng mga steward, gi-require kanila nga kinahanglan ang tao mahimong faithful. Muna gingon ni Apostol Pablo, dili lang kay magwali ka, dili lang kay magsulti ka sa pulong sa Ginoo, bisan asa kay isang nyo pulong sa Ginoo, ikaw is steward. Nga din, matod pa niya, gi-require sa imo, nga din ang tao mahimong faithful. Nga sa pag-faithful niya, ugwa, asultihi. Usaw nimo pag faithful sa Ginoo. May gahong ang ngalan niya, wa nimo sultihi. Mao nang gingon nga din ang tao ma-faithful ba na siya kung dili ka mosulti about anang unsa gyud na ang fullness of Christ. Mao bitaw nang wa ta kabalo sa fullness of Christ. Although padulong ta sa fullness of Christ. Mao nang gi-required sa mga pastor nga din ang mga tao makaplagan gyud nga matinud-anon. Muna ako, muwali yun ko sa mga pulong. Bahalag sakit sa inyong una-una. Natural man yun na. Pulong is like a two-edged sword. Like a hammer, like a fire. Madukdukan ka ng martilyo, sakit. Masunog ka, mapasok ka, sakit. Maunang pulong sa Ginoo, sakit. Pero alang daw sa mga tao, kung ang pulong sa Ginoo, kanong sama daw sa usa ka pait nga butang. Nimong kanon pa ito, pag-abot daw sa tiyang perting tamisa na. Muna na ang gingon ni Apostol Pablo. And Matthew, chapter 20, verse 8, ingon pa ni Jesus Christ. So when even was come, the Lord of the vineyard sits unto his steward, call the laborer, and give them their hire, beginning from the last into the first.
Nga matod pa ni Jesus Christ, samtang nagsulti sa ining parables. Sa diya nga niabot ang usa ka tag-iya ining vineyard, umahan. Nga matod pa niya, iyang gitawag ang iyahang steward. Mo'y nagdumala, nagmanage sa mga laborers, tawga ang mga naghago. Nya yatag kanila ang iyang hire, kung pila may sabot ninyo, gi-hire man nimo siya. Yatag to, kung kato tag 100 ang oras, yatag to. Matod pa sa tag-iya ining vineyard mao ang Lord, matod pa niya. Matod pa niya, and give them their hire beginning from the last and to the first. Gikan atong nag-una og naiwit, o gikan atong nag-iwit og nauna og trabaho. Pantay, kung imo ning basahon ang tibok chapter, pantay dunay tao nga naglagot dito ba ngano man ang naiwit og trabaho, pareha ra daw sa nagsweldo. Nya kay mao man ay gusto sa Ginoo, dagay sila sa ilang hago, bahalag naiwit na siya. Mao lang gyapon ang sweldo. Mao na nga ang mga tao nga muduol sa Ginoo, ayaw ninyo basiya nga kamo ulahi. Ug ang naguna, nauna. Diya sa Ginoo, ang naulahi, naulahi sa ato pa pantay. Kung ikaw moingon nauna ka, naulahi ka. Kung ikaw ningon naulahi ka, nauna ka sa ato pa. Kung baliktaron na nimo gyud, pantay ra day mo. Ang buot pasabot ing vineyard sa steward nga ang magahago daw kuno tagay sa ilang mga hire kanang unsay gisulti nimo sa ilang suhol, pantay sila bisag nauna og naiwit. Mo bitaw na nga diin ang steward, mo kana ang nakatan-aw sa mga tao nga naglibor. Ingon pa niya sa Lucas chapter 12 verse 42, and the Lord said unto them is the faithful and wise steward, whom his Lord shall make ruler over the household, to give them their portion of meat in a due season. Muna yung gingon din ni Jesus Christ. Nga matod pa niya, then is that, who then is that faithful and wise steward? Kinsa katong mga matarong o mga matinud-anon nga mga magbalantay. Abot ni Pastor ha? Whom his Lord shall make ruler over his household. Diin nga ang Ginoo naghimo kaniya og siya ang mag-rule diya sa balay, to give them their portion of meat in a due season. Mao na ang plano sa Ginoo sa mga pastor nga din sila ang ruler diya sa household of God, nga muhatag og portion of meat in a due season. Sa gamay lang panahon o bitaw na nga din nagkagamay na itong panahon na bago lang gayong nagdomingo na po mo na pagbantay mo kay ngayon naman may sulat yun na kay kung dili niya pamuba ng panahon way maluwas, ayaw ninyo nakalimtanan ninyo o bitaw ng mga nita diri aron mahimtang faithful atong mingon ninyo kay gi-require na sa amo ang mga steward nga makaplagan ng gyud mong matinud-anon. Kung dili mo mahimong matinud-anon, wala ko'y mahimo basta nakasulti ko. Kaya ang Ginoo nangita sa mga faithful and wise steward, whom his Lord make ruler over the household, to give them portion of meat and a due season. Muna akong ihatag sa inyo ang portion nga gisulti diri. Kung way magwawali, mabitaw ng tulo ka butang, muna makabaton magpagtuo ha. Una, ang magwawali. Na asa mo mangitag magwawali kung walay padala sa Ginoo. Ikaduha ang giwali. Yung sa man na mga gipangwali, makabaton makagpagtuwa na kung ang pagwali dili tinuod. Mao nang giingon dunay the word of truth, dunay the word of lies, and dunay the word of fools. Asa man kaana. Mao bitaw nang ang preacher daw ingon ni Sulong finding what is acceptable words. Pagitaog yun na kung unsang acceptable word kay dili na pwede. O bitaw tong sa Isra abino gikan sa Babylonia gibuntog ni Cyrus nga di naron lang ang mga Israelites gipagawas aron paghatag og kanang a little
space of mercy, an extension of a little space of grace, an extension of mercy. To, matod pa niya, to build, pagtuko daw kuno sa balay sa Dios. Ang to, kanang himuon daw niya ang pulong sa Ginoo nga sa maglansang, nga malansang yun sa tao, kuan yun niya ba, matagamtaman yun niya kung unsa gayud ang gahom sa Ginoo. Kaya mga tao manggod, wa nagtuo ba? Gani sa panahon ni Bukad ni Sir, upat lang ang matod pa ang pulong sa Ginoo nga nalansang sa iyang kasing-kasing nga din. Wa gyud sila nahadlok mo na nga ang pulong sa Ginoo sama sa kanang gitawag og lansang nga nilubong gyud dapat mo nang giingon a preacher diya sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10. Dili na kay matod pa niya nga nangita siya og acceptable words kundi like a nails, kanang pulong nga like a nails driven, kanang gilubong gyud ba, ni drive gyud sa imong kasing-kasing ba. Manang gingon pati pa ang unod sa imong bukog nga moabot gyud ng pulungan na nga unsang pulungan nga ang gahom gyud sa Ginoo tinuod. Gamhanan gyud ta, mo nang ayaw gyud mo alang-alang anhi dinhi kay ngano man dunay mo abot nga kataladman unya unsa man nalang nimo magamit ka na nimong gawon nga imong gituan nga diin kanang pulong nga wa man gyud na lansang na sa imong yung hunahuna. Mo na iyang gingon dinhi kanang gitawag og steward to give them portion of meat in a due season. Kining gamay lang panahon kanang mga pastor kinahanglan maghatag na sa ilahang kanang mga portion sa mga tao, bahin nga matod pa niya og meat, kanang ilahang bahin sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo. Doon natay gitawag og portion, kabaw mo sa nang portion, ang mystery, ang steward mo na maghatag og portion of meat. Ang portion ingon pa sa dictionary, an individual part of share of something. Matod pa niya ikadua, a share received by gift or inheritance. Ya din ang steward daw kuno upakaon na siya og meat about anang portion. Anang portion of meat is kanang share nimo ba sa imong pagpangalagad unsa may share, unsa may gi-share sa Ginoo sa imo ha. Hulong lang. Ninungdan usahay magka problema. Ang uban, pagkadagko, pagkatiguan, naanay balatian. Nga unta, nga diin doon naman tayo share sa Ginoo. Nga matod pa niya sa lain English nga portion, kanang gitawag og allotment ba. Sabi mo si David, nagsulti sa atong allotment. Naman tayo allotment sa Ginoo. Kanang gitawag og another nga English na portion, allowance, part or share or slice. Natay bahin ba? Natay slice. Diyos papangalagad sa Ginoo. Kung sa man ang share sa Ginoo sa toa, kanang power yang gihatag sa toa, aron kita makasukol gyud sa kaato kaaway. Mabita na ang power mo gihatag sa Ginoo, mo nang ningon ang Ginoo, ingon pa diyo. Ang Ginoo wala naghatag kaniyo og espiritu sa katalaw kundi sa gahom. Ganin ang mga Kristiyano dili mahadlok magkasakit, mo nang inungdan nga din dilita pwede mamili og pagkaon. Kung kita dunay pagtuo sa Ginoo, mo bisa tong naa ko na basahan dito pero nakalimot na ko sa bersikulo ha. Nga ang gamay daw pagtuo, gulay lang ang makaon. Pero ang dako pagtuo bisag unsa makaon niya. Ngano man, una lang gud na, nganong maunsa man ka, nganong namatay man ka. Gani ang ikamatay nimo nga kung kauno na nimo di ka maunsa. Unsay gingon ni Jesus kay sa Mark chapter 16 verse 17 o sa 15, the sign shall follow them that believe in my name. Ang ilhanan sa tanan mga tao nga nituo kaniya, mo niyang gingon, mapaakan ka og bitin, di ka maunsa. Makainom ka gilo, di ka maunsa. Kunya kung doon na ka pagtuo, pwede mo tumban ang mga scorpions, serpent. So sa ato ba, bilig yung kama, matay. Kung sa'y gingon ni Isaiah, wala lagi daw hinagiban, nga gibuhat
sa magbubuhat, wa gani gitugutan sa Ginoo kanang mga panday nga di magbuhat og espada para lang ikaw patyon para na nimo, wala. So therefore, tubangan sa Ginoo gani lang ang tao wa kasabot. Mao bitaw nang wala kabalo sa kamaturan, way nagwali gani sa ilahan nawala ng kamaturan. Wala si Jesus Christ nagingon kung mahibaw lang yun mo sa kamaturan, maura na yung matag kagawasan. Ang problema kung wala kabalo sa kamaturan. Mao na ang portion, allotment, allowance, part, share and slice na agit tayo makuha diya sa Ginoo. Ayoko yung nawa mo yung makuha. Para na karon, glory to God sa ako ang pagpangalagad dili. Sa inyo gipanid-an ta man gyud mo, wala gyud mo na admit, di ba? Wa ninyo na pasalamati sa Ginoo, wa ninyo na i-consider nga ang Ginoo o wala naghatag kaninyo dakong problema. Kay bao ba mo ng mga kasimbahan na abino sa tinulag daghang kay problema, dagko pa kayo. Usay makatawa lang ko, natural man gyud na. Kung wala nimo himaya ang Ginoo, inuna gyud ang mahitabo. Pero diri sultihan ta mo. Ako gyud nabati ang mga tao nga naa diri. Bisa pag unsa pay nahitabo ninyo, nakabaton ba mo og kanang gitawag og harmful? Mo man i-promise sa Ginoo kung ikaw mangalagad sa Ginoo walay harmful. Walay madaot nimo. Kaya nga naman, matod pa ni David, ang manulunda gisugo sa Ginoo mo ay magbantay nimo, mo take charge nimo, yang sao na ibuhaton sa manulunda. Ubot ninyo pasabot baliwala lang yung pulong sa Ginoo. Mabita na ang allotment na to, allowance na to, part or serious pagpangalagad. Ang Deuteronomy, chapter 32, verse 9, ingon pa siya kaniadto, for the Lord's portion is His people. Jacob is the lot of His inheritance. Numatod pa niya, kay si Jacob daw kuno, mao ka na ang portion sa Ginoo. Ang Ginoo, ang iyang portion, iyang mga katawhan, ang iyang bahin, ang mga katawhan niya. Ang problema kung kinsa iyang mga tao. Mao bitaw na nga tunguna kita, mga Gentiles, dili ta tao, pero karon taong kita sa Ginoo. Mao na ang bahin sa Ginoo is His people. Nya si Jacob is the lot of inheritance. Daghan ay mga panundon. Si Jacob na ay panundon na siya, daghan. Lot. Dili lang list. Lot. Ang meaning sa lot is a portion of land to inherit. Kanang meaning sa lot is abundance, volume, hundreds. Ingon pa sa dictionary. Mao nang giingon diri sa to na may lot for list. Daghan pero barato ra. Kanto na ba mo ang lot for list? O mo nagingon nga ato mo dito kay daghan kayo dito, nga puro magid barato. Mo nang giingon dito nga din ang portion daw kano sa Ginoo is ang pagkatawhan niya. Og si Jacob daghan kanay portion. Daghan siya inherit, kanang ma-inherit ni Jacob. Mo nang giingon nga mga allotment nga ihatag sa Ginoo sa iya. Mo nang inungdan si Jacob na panalanginan sa Ginoo bisag nilayas lang. Nilayas siya kay gipangita siya sa iyang igsuon. Kaya nga naman, patyon siya kay kato si Jacob, gilog niya ang birthright. No? Birthright ang ilang gilogan na dili birthday. Kung usap po na ko kabutang na sabtan tama din, no? Kitang mga Kristuhan, dapat kita mag-celebrate sa atong birthright, dili sa atong birthday. Because aduna tay right diya sa Ginoo nga mahimo tang anak niya. Muna nga diin kita karon. Mo na dapat ato i-celebrate. Mo na iyang gingon dinhi. Jeremiah chapter 10 verse 16. The portion of Jacob is not like them, for he is the former of all things, and Israel is the rod of inheritance. Of his inheritance, the Lord of hosts is his name. Muna kana daw kuno si Jacob, ang iyahang portion dili pareha sa mga kanila nga mga daotan. Nga naman kay siya ang former of all things, siya ang tanan atong unang mga butang. And Israel is the rod of inheritance, siya ang sungkod sa maka-inherit yun ang mga gipromise sa Ginoo.
Kabaw mo sa inheritance na to. The eternal life. Muna ang ma-inherit yun na to kung mga lagad ta. Muna nga ayaw yun mo kabalaka, ayaw mo pag-hunog rapture, kaya abin mo ka ng rapture, isa part lang ang wala na sa Ginoo, kaya naamat sa Pilipinas, daloon ta sa iyong lugar, mo na gitawag rapture. Which is, kanang rapture, dili yun na yung part of salvation. Kaya ang part of salvation is, ilisan yun ta. Sa ang pag-rapture ni mo, pagka nailisan mo, ng panghandaman na to, nga kita makaabot ta anang adlaw sa ting ilis. Kay moabot man yun na yung Apostol Pablo. Mo na iyang gingon. Dili sama sa portion sa mga daotan, kaya ang portion ni Jacob sa former things, Israel is the rod of inheritance. Kanang Israelite, no, mao yun na maka-inherit. Siya ang sungkod ba, na ma-inherit yun na. Una, ang portion of his people is to inherit the land. Sila yun, ang una yun makadto sa land. Na kita, sundugo na lang nato sila. Doon sa to'y gitawag og mabitaw na kinatong pagpangalagad, makaride on ta sa inheritance of Jacob kung kita ingo pa ni Isaiah sa 58 nga kung muani daw ta sa simbahan nga dili ta magistorya sa atong kagalingon sinultian. Mana kung wadto gani mo sa simbahan paghilom na lang gyud mo. Ayan mo pagsaba-saba kay ang Ginoo matud pa niya be silent. Kay only nga ni ta diri ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Usa lang gud kabutang atong gianhi diri aron maminaw kita sa pulong sa Ginoo aron ang pulong sa Ginoo sa diyan ato nang madunggan mo na nagingon nga mabot ang pagtuo. Kaya ang pagtuo ra may makaluwas nato. Nya unsa man ang pagtuo nato kung wa ta tudloy unsay buhaton nato sa diyan nga do na tay paminaw sa pulong sa Ginoo. Undo kung ang pulong sa Ginoo ato nadunggan diyan ituta. Kunya unsa may atong buhaton sa diya para na ron naay nagwali nga ang Ginoo nahigugma nato kay purgat sulabdul. Ora natong gituan wa ta kabalo kung kinsa gayud ang iyang gihigugma diay. Mo bitaw na nagpunta sa pulong sa Ginoo here by the word of God. Aron na atay buhaton nga din ang tao daw kunong gigugma sa Ginoo although gigugma niya ang kalibutan pero niingon si David nga ang tao daw gihigugma sa Ginoo katong nahigugma pud niya. Nya karon unsa man nimo pagigugma sa iya ha? Mabitaw na ningon ang si Pedro. We love him because he first loved us. Sa tinuod nang kung nahigugma ka niya, tungod, kaya siya gayo una nahigugma nimo. Ang problema, giyon sa nimo paghigugma ang Ginoo. Niya kung wala kay pulong sa Ginoo, mo na ang imong pagtuo, patay kung walay binuhatan. Si David naging sa Psalms chapter 16 verse 5. The Lord is the portion of mine inheritance and of my cup. The mountainous my lot. Muna yung gingon ha. Maintenance. Maintenance kuno. Daw maintenance. Ingon pa ni David. Ang Ginoo mao ka ang bahin sa ako ang panulundon o ang kupa nga di mo ay nag-maintain my lot kanang sa akong pagkabudansya ang Ginoo ra gyud nag-supply niya kanunay nag-maintain ba nga dili siya mawad-an mo nang niya sa the Lord is my shepherd I shall not want kay nga naman ang Ginoo may nag-maintain sa iya ha sa iyang kabudansya kay nga naman ang Ginoo mao kana iyang porsyon sa tanan niyang maamkon madawat ang bahin niya nga di siya makabaton siya dakong gingharian makadaog siya sa mga gubat because ang iyang portion gihatag sa Ginoo. Muna ang portion ni David. Psalms chapter 73 verse 26 ingon pa ni David my flesh and my heart fail it but God is the strength of my heart and my portion forever. Matod pa niya akong unod ug ang akong kasing-kasing mapakyas man pero ang Ginoo mo na akong kusog sa akong kasing-kasing og ang bahin hangtod sa walay katapusan mo na ang Ginoo gyud ato ang porsyon watay mahimo kung wala ang Ginoo di ba kung ikaw nakatrabaho kung ikaw tinuod iya sa Ginoo nagtuo ka sa Ginoo kanay mong trabaho gihatag nga sa Ginoo so unsaon na nimo salamatan nimo ang Ginoo kanunay ta magpasalamat kaniya kay alang kaniya ang himaya kadungganan alang kaniya ang pagpasalamat alang kaniya ang tanang butang
Sa man nato na pasalamatan nato na maubita na inyo si David nga kung niani ta dinhi nag-enter na ta sa gate with thanksgiving in my heart. Kung ingon ni Pablo sa Roma chapter 16 verse 5, kinsa kato nag-ila og adlaw nga lahi sa unom ka adlaw mao katong nagpasalamat sa Ginoo. Kung gilan nimo ni niani ka dinhi ay ikaw ang nagpasalamat ug labaw sa tanan ikaw daw kuno ang nagkaon ingon pa ni Pablo sa Roma chapter 16 verse 5 and 6. Nanglan mag-ila mo nakaila ba mo nga lahi ning adlaw ni kung inungdan usahay makabaton tagbalatian kay ngano man wa man nato ila ang Ginoo gamhanan makabaton balatian ng tao kay ngano man wa sila nituo sa diya nga si Kristo gilansang sa cross sa diya nga wa pa siya sangat sa cross bunal-bunalan pa lang siya daan. Giingon na ni Isaiah nga by his wound we are healed. Pinaagi sa iya mga labod nga ayo na ta, so therefore ang tanan mga giluwas og nitug ni dawat kang Kristo mo nang giingon walay balatian. Light lang kanang balatian nga harmful ba? Mo na giingon naman tay balatian harmless lang sama sa ubo, kalintura, pagaw ang tingog, unsa pa na sipon, mora na pero mawala ra na dili pareha nang gitawag og mga gitawag atong unang panahon nga din ang mga Israelites sa tinuod lang wala maungtay cancer. Kay ang tumor kanang tumor or cancer dito ra gina sa ipto gibutang sa Ginoo. Pero kay nagrebuild man sila mo nang giingon sa sulat ni Moses nga ang tunglo nga gikan daw kuno sa Ehipto gipadala sa Israel. Nga din mo kanang tumor of cancer. Tumor and cancer mo ng mga tao kung sirus na rin noon adunay tumor. Pero kung ikaw nakaila sa Ginoo sa tinuod lang matud pa kung ang tao kanong atong unawa nga nanito atong din ang Ginoo ni Abraham nila Jacob ug ni Moses wala nito karon ni abot gyud si Jesus Christ. Matud pa ni Isaiah nagprophecy na siya daan by his wound we are healed. Muna nga ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo mayong lawas dili gyud ka maunsa gani matud pa niya ingon ni Solomon sa Proverbs chapter 3 kanang ikaw dili ka magbuot sa imong hunahuna kagalingon understanding mahimong maayo na imong lawas ang imong unod ug ang imong tiyan mo nang giingon nga din mahilti gyud ka des tubangan sa Ginoo nga wa kay dakong problema nga din may hospital ka mato ka dito para ron dunay gitawag sa mua na dunay dili katambong daw kuno ha mga pastor kay naa na siya dito ka ni giatake man gud siya og kanang sa tawag kanang mga high blood ba or na stroke ba na stroke padung sa pag-stroke muna ko sa kabutan nga diin unta alagad sa Ginoo. Ako dinalang ko mga alagad sa Ginoo kay may stroke man lang gyapon. Unsa may makuha nako sa ato pa way gahom ang Ginoo di ba? Sa pagtuon ninyo nga ang Ginoo dili tinuod. Sa ato pa bakag ni kung galing manggaling kung mahitabo na sa usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo nga labi na ang Ginoo buhi ug tinuod ug gamhanan. Ingon ana ba ang ato ang pagtuo? Bobitatan niya ni diri kay because nagtuog yun ta tinuod ang Ginoo. Mo ni ang atong kinabuhi labi na kay dunay umalabot nga great tribulation asa man ta. Padulong lang ta sana hisulat kay ang Ginoo nagsulat ra ba gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Mo bitaw na atong tan-awon yun ning pulong sa Ginoo. Mo na ako musulti ni as steward gi-require man sa ato sa mga steward nga kamo mahimong faithful unta. Makaplagan yun mo. Mo nang Ginoo nangita og faithful and wise steward mo ni nga mo'y muhatag sa portion mo ni inyong portion. Ang portion sa tao sa Ginoo ha. Kung ang Ginoo ang iyang bahin mga katawan mao sa niya ang atong bahin diya sa Ginoo kanang gitawag og allowance, allotment, part or slice. Mo ni gingon gagi bahinan ta ba? Ingon pa ni David matud sa Sekaraya Lamentation sa ta Lamentation chapter 3 verse 24 The Lord is my portion
seek thy soul. Therefore will I hope in him. Ang Ginoo mao daw ang ako ang bahin, mo nang nag-ingon akong kalag. So therefore, ako naglaom niya. Mo nang gingon maglaom niya. Si Zechariah chapter 2 verse 11 and 12, ingon pa niya, and many nations shall be joined to the Lord in that day, and shall be my people, and I will dwell in the midst of thee, and thou shalt know that the Lord of hosts hath sent me unto thee. Verse 12, and the Lord shall inherit Judah his portion in the Holy Land, and shall choose Jerusalem again. Mo ni ang gingon nga ang portion sa tao daw kuno kay gipili manggod sa Ginoo nga ang mga tao sa Huda ang ilang bahin nga makasulod sila sa balaang yuta nga din dipili niya ang Jerusalem again. Abi nimo kining Jerusalem spiritually is the church nila dito. Gani sa tibok Israel di pwede magsimba bisan nasa adto gyud sa Jerusalem. Wala ang mga tao gikan sa Huda, tanan mga tao, mga kaliwat Israel adto gyud sa Jerusalem kay didto gipatukod sa Ginoo kang King David unya ang nagtukod si Solomon. Nya katong arka ni Noah gibuhatan niya og tabernacle or katong tabernacle gibuhat og templo dito sa Jerusalem. Mo nang ningon siya dinhi nga din iyang gihimong kanang gitawag og Jerusalem choose again gihimo niya gipili niya mo na ang portion sa mga tao sa Ginoo nga kanang iyang servant maka-inherit gyud sa Holy Land. Mo sad nakita karon spiritually kanang maka-inherit ta aning Holy Land. Sa ila literal ang Holy Land pero sa tuwa karon spiritual ang Holy Land. Spiritual ba mo nang giingon siya seek first the kingdom. Kay kanang kingdom sa Ginoo is the Holy Land na. Pero nganong pangitaon man kay secret man good, mystery man good na naara na sa tuwa karon nga matud pa niya the kingdom of God is righteousness, peace and joy. Kinahanglan kung ikaw na sa kingdom sa Ginoo makabaton sa peace pagkamataro og kalipay mo na kung ikaw nagtuo nga kini mo ni ang kingdom sa Ginoo naani mo ang peace. Offered na gatong gingon ninyo nga kinahanglan makabaton tag peace kay kung wala tay peace kung wala ginguwa ta sa kingdom sa Ginoo. Ingon pa ni Solomon kining about portion of man sa wala pa siya ginuha mo ning portion sa tao. Ecclesiastes chapter 3 sa chapter 3 ramani ginawa man ako nasulat ang verse ini. Nga matod pa niya dinhi, pangitao nato na sa chapter 3. Nga matod pa niya dinhi. Wherefore I perceive, matod pa ni Solomon, that there is nothing better than that a man should rejoice in his own works, and that is his portion, for who shall bring him to see what shall be after him. Matod pa niya, kay ang tao, o matod pa niya, nasabda nako day, nga din, matod pa niya, walay lain, nga maayo, daw kuno sa tao, nga din siya maglipay sa iyang kaugalingong buhat. Kay mao ka na ang bahin niya, kay wa siya masayod, nga asa siya padulong after him. Mo na nga ang mga tao ron baliwala lang nila nga din ang Ginoo day naghangyo, ang Ginoo day nagwarning, ang Ginoo day naghatag og light og guidance. Mo na nga din ang portion sa tao nga matod pa niya iya na lang gilipay. Mo nang gingon ang iyang works, rejoice in his own works, for that is his portion. Kay mao man gyud iyang bahin. Kay nga naman, who shall bring him is to see what shall after him. Kinsa may mudala niya human anak nga siya maglipay-lipay, walay gyud nasayod. Mo nang ingon niya sa Ecclesiastes chapter 5 verse 18 and 19. Verse 18, behold that which is I have seen, it is good,
and comely for one to eat and drink and to enjoy the good of all his labor that he taketh under the sun all the days of his life, which God giveth him, for it is his portion. O mo na mga tao nga din kung wa siya kailang sa Ginoo, maura na ang iyang pagabuhaton. Tanawa ninyo, matod pa ni Solomon, nakita daw kuno niya ang mga maayo ug ang mga hanay niya din maulang ang pagkaon o pag-inom o paglipay sa tanan butang sa maayo sa iyang gitrabaho nga din nakabot niya diri sa ubos sa adlaw. Unya sa tanan niyang adlaw sa iyang kinabuhi nga ang Ginoo naghatag kaniya ana bilang bahin. Mo na mga tao nga wa nagilang Ginoo, ang ilahalang kaon lang, inuman lang, kay nga naman maura man na ang ilahang gibuhat kanang gihaguan nila nga mag-enjoy sila nga diin kana gihatag lang gyapon na sa Ginoo bilang porsyon na nila nga mga tao nga wa kay Ginoo. Matod pa sa verse 19, every man also to whom God hath given riches and wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor. This is the gift of God. Gift lang gyapon na sa Ginoo kanang mga dato, kanang dato, kanang daghay kwarta, mo nang giingon nga diin kaniya gihatag nga aduna sa gahumana nga siya makahimo. Bahin gyapon na niya sa Ginoo nga gihatag, gift na sa Ginoo kanang mga dato. Mo nang dili angay manghambog ng mga dato nga diin sila sa ila pagpaningkamot na dato sila kita nga miningkamot ta wa kita madato. Sila ra may gibahinan sa Ginoo. Mo nay bahin ang atong bahin nga kung kita gihimong pobre, abi nimo dunay giingon dito, dituyo gani na sa tao nga mahimong pobre aron makaila sila Ginoo. Yung problema ra kay mga pobre wa makaila sa Ginoo. Mo nang nungdan ningon na si Jesus Christ kay bisag wa ka kaila nga pobre. Mo nang yung bulaan katong mga pobre nga diha nga nagpadayon sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Mo nang gingon ayaw mo kabalaka nga pobre mo. Ang importante naa mo sa Ginoo kay inyo ang gingharian sa langit. Pero kanang mga dato portion lang gyapon na gift lang gyapon na sa Ginoo. Ecclesiastes chapter 2 verse 21 ingon pa ni Solomon. For there is a man whose labor is in wisdom, and in knowledge, and in equity. Yet to a man that hath not labor therein, shall he leave it for his portion. This is also vanity and a great evil. Muni dakong daotan gyud kayo kay ngano man. Adunay tao daw naghago uban sa kahibalo ug kaalam ug sa tanan mga pamaagi sa iya. Pero kanang tao, yet to a man that hath not labor, apan kanang tao nga wa naghago, therein shall he leave it for his portion. Diha niya ibilin sa mga taong wa naghago. Wala naghago-ago siya diri kay naa siya wisdom, naa siya knowledge, pero iya ra nang biyaan diha tong mga way knowledge, walay naghago. Mao ni usa ka butang nga matod pa niya, this is vanity and the great evil. Mao ni ang kawang lamang unya dako pag yun yung pagkadaotan nga di naningkamot ka pero kung mamatay ka lain ra mo puday mo dawat ato katunga naningkamot. Mo nay giingon dili sa Ginoo daw kan Solomon kay sa iyang pagkadato kanang iyang pagkadato useless na kay kabalo man siya pag mamatay siya kitsa may mupulin niya. Mo na pinakadako daw daotan ingon pa sa Ginoo kung atong hunahunaon ang mga butang sa kalibutan. Mo na gitawag og kawang lang kanang maningkamot ta sa butang sa kalibutan. Ecclesiastes chapter 9 verse 9. Ngong pa niya live joyfully with thy wife, with thou lavish all the days if the life of thy vanity which he hath given thee under the sun. All the days of thy vanities, for that is the portion in his life, and in the labor which thou takest under the sun. This is the portion of the wicked. Morning ngayon ang portion sa wicked daw kuno ni. Nga matod pa niya, pag kinabuhi uban sa kalipay sa imong asawa, nga imong gihigugma sa tanan adlaw sa imong kinabuhi,
kini kawang ng gyapon. Ang given is under the sun nga gihatag diya sa ubos nimo sa yuta. All the days of vanity, kining tanan butang nga kauban nimo imong asawa. Kawang lang ni, that is the portion in this life. Mao ni atong bahin, magminyo mangyud ta. Pero ningon si Solomon, kawang ng gyapon na bisan pag maglipay-lipay mo diha kamong duha nga asawa. Mo nang gingon kawang ng gyapon na. Ang Job chapter 20 verse 28 and 29, namatod pa sa 20, the increase of his house shall depart, and his good shall flow away in the day of his wrath. Matod pa niya, kay ang iyahang kabudansya diya sa balay, mubiyara na, ug ang mga maayo, and his good shall flow away. Mahanaw ra na sila, manglagyo ra na siya in the days of his wrath. Sa adlaw nga ang Ginoo masuko na, mawala ra na. Verse 29, this is his portion of a wicked man from God, and the heritage appointed unto him by God. Mao ni kuno ang portion sa mga daotang tao diya sa Ginoo. Mao ni iyang panulundon nga gihatag kaniya sa Ginoo. Mga butang nga diin mahanaw ra na kung ang Ginoo masuko. Mao bitaw na akong sulti ninyo. Mao ni ako ipakaon ninyo kay mao ni ang portion ninyo. Mao nang magmatinud-anon dapat ta sa Ginoo. Kay kanita ng butang mawala ra man ni. Di ba? Ang ubang tao mingon kabalo man ko mawala na, pero wa sila kabalo na hisulat na. Mo bitaw na hinungdan nga diin, mingon sila kabalo man ko nga kini wala ni bili, wa tay madadri pero naningkamot. Gibiyaan day ang pagsimba. Gibiyaan day ang puno sa Ginoo. Kaya nila pagtuo lagi, makabalo gina sila nito, sila nga mawala na. Mo na yang gingon din. Job chapter 31 verse 2 and 3. For